Naka-Dutch national ang nangayo og tabang aron makabalik sa iyang nasod didto sa Netherlands. Kini human matud pa natanggong siya dinhi sa Pilipinas atol sa pandemya ug nahutda na og kwarta. Kasamtangan karong nagpuyo sa barangay Buaya, Lapu-Lapu City si Antonius Van Buren, 58 anyos, human magkabuwag sa iyang Pinay nga hinigugma. Matud sa Dutch national, minagup na siya sa mga local officials sa Lapu-Lapu City. Lakip na sa Immigration Office ug sa Office of the Vice President aron lang matabangan siya nga makauli sa the Netherlands. Apan hangtod karon walay mitabang kaniya. Kay walay suporta gikan sa iyang pamilya sa Netherlands, naglisod siya karon pagpalit og tiket sa eroplano pabalik dito sa Netherlands. Nadiin-diin usab siyang pangita og trabaho aron may ikasustiner sa iyang pagkaon. Sa mga buot mutabang kaniya, mamahimo siyang makontak sa 0969-477-4209. For me, I don't have to go back. If I can get support from my government, not your government, I'm not 58, not 54. Pension is 67 in my country, but it's pre-pension or pre-retirement. But my country keeps saying you have to come back first to apply for it, and then we will see if you get it.